Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga igalang isuon, maayong adlaw ug welcome sa ato ang pagpanaguban na nanapod kining ato mga tulumanon karon sa maayong Panglawas. Sa kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang inyong Mr. Panyawan na nanapod alang sa paghatag kaninyo sa mga kaayuhan para mamahimo natong himsog kaning atong mga kalawasan, makalikay kita sa mga balatian ug usab doon na kita'y insaktong pagpugong dili kita mataptan sa mga delikadong mga klase sa mga problema sa lawas. Ang atong mga produktong herbal sa SED Marketing isuon na pamatud-an nga dunay mga pagtabang gayon sa atong kalawasan. SED Panyawan Plus Mangustin, SED Panyawan with Garlic ug ang SED Kogon Herbal Capsule. Tulo ka mga klase sa mga kapsula nga angayan natong pagapilian para mamahimo kitang himsog, maluwas sa mga balatian ug kung aduna manggali problema sa lawas, matabangan. Bueno mga igalang isuon karong adlaw ato pag-iisgutan ang atuang pag-angkon sa kanunay nga pagpanguga sa atuang mga tutunlan. Kung pananglitan ikaw aduna kay kanunay nga pag-angkon sa dry throat labi na mahuman ka makatulog no. Ang mga hinungdan ni mga igalang isuon mao kini. Unang nakita nato mao kini gitawag natong dehydration or kakulangon sa tubig. Nahitabo kini mga igalang isuon kung ikaw sa pagtulog nimo may pila ka oras nga dili ka magainom mo baba kaning body fluids nato. Ikaduha sab kaning ginatawag nato nga pagginhawa gamit ang atong mga baba or kaning mouth breathing. Kung pananglitan kini mahitabo kasagara nga mahitabo kini sa katong mga kaigsunan nato medyo saktog katambukon no. Katong mga medyo fatty or kaning di pud obese no. Obese posible nga mag-angkon sila niini gumikan kay sa ilang kataba no mabagsak ang ilahang muscles sa ilang mga dughan sa ilang mga tutunlan ug sa liog no. Hinungdan nga makipot magamay ang agianan sa hangin sa atong mga ilong. Ang tendency diha sa atong baba maginhawa. Tendency pa makahatag ng pag-uga sa atong mga tutunlan. Posible pod mga igalang igsoon pag-angkon ng allergies o kanang ginatawag natong postnatal drip. Kasagara mga igalang igsoon mahitabo kini kung adunay abog, pollen o baka buhok nga gikan sa atong mga hayop nga ginadulog no, mga iro bakag mga iring. Nga posible maghatod ka nato sa sipon. Ug usab kung kining sipon mo dagayday kini sa ato ang tutunlan, ma-irritate ug maugah niini ang ato ang paginhawa. Ang uban pod mga igalang igsoon kini ginatawag natong sleep apnea or kaning snoring or paghagok. Gumikan kay adunay mahimong pagkipot sa atong airflow sa atong pagtulog bisan pag maghangad o magtakilid kita no makipot ang atong paginhawa mo nang usahay ang uban maghagok nga kanamo ito mag-apas sa hangin gumikan kay dili siyempre no tulog og gawa kay kusog tendency ana bagsak ang imuhang muscles imong tutunlan makipot ang imuhang airflow airway sa imuhang baga hinungdan nga murag medyo mag-apas ka para makaginhawa para adunay insakto nga oxygen ang lawas ang tendency pa murag kag ginatuok no para malikayan ang ugang nga tutunlan mga igalang igsoon dili kalimtan dapat mag-inom og tubig always gina no before tang matulog at least 2 hours inom tag usa or duha ka baso nga tubig pero mangihi before ta matulog para dili pud ta pukawon sa atong kahiyon during the time nga natulog na ta. Number 2 mga igalang isuon kabalo mo nga ang banaba dako ikatabang kini para sa pag-produce og mas moisturized nga baba no kani atong mouth. Pinagiusab sa ato ang banaba makatabang kini sa ato ang saliva para mag-produce siya og mas limpyo og nindot nga klaseng nga liquid para matulo na to and of course makaangkon kitang mas moistured nga baba. And of course dili kalimtan mga igalang igsoon to always drink water ha sa daytime labi na sa mga kaigsunan natong mga naay mga trabaho sa init o baka medyo laborious ang ilahang trabaho or medyo taas og kahigayunan sa pag-angkon sa hinago nga trabaho inom gyud og tubig ha dili kape dili soft drinks energy drinks tea dili mga inana tubig yun gumikan kay ang tubig mas dakog ikatabang kana sa atong kalawasan. Bueno mga igalang igsoon timani kanunay nga ang SED Panyawan with Garlic makatabang sa atong kalawasan gumikan kay aduna kani siya mga gahom nga makatabang sa pagpahimsog sa ato ang kalawasan adunay panyawan adunay banaba ug usab adunay ahos. SED Panyawan with Garlic ginama kana sa SED Marketing basta SED tatakining magaling.
Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.